Sa Davao City, patay ang usa ka amahan human naligsan og truck samtang nagbisikleta pauli human nahulog ang iyang gabas. Kabanay sa biktima nanawagan sa nakakita sa gabas nga ibalik kanila nga maoy handumanan sa namatay nga amahan. Ani report ni Argil Relator. Naanda na sa pamilya Dapiton sa Davao City nga nakabisikleta ang ilang padre de pamilyang si Tatay Mario inig muuli. Apan wala nila damha nga muuli kini niadtong October 14 kanila nga anaa sa lungon ug guba na ang bisikleta. Dead on the spot ang 66 anyos nga biktima human nabanggaan og dump truck dihang ginamaneho ang iyang bisikleta sa Ulas Bypass Road sa Davao City. Pauli na unta kini gikan sa trabaho dihang nahitabo ang aksidente. Nagabayag lang yun na siya sir pauli ug paingon dito pauli. Kaya nga naman, Kay kuan naging taon po naginot siya sa kayong pamasahe. May nalang mapalit na mo kuan tambal. isip karpentero, ginaampingan gayud kuno ni Tatay Mario ang iyang mga gamit. Busa dihang nahulog niya atong higayuna ang iyang gabas nga sobra 20 ka tuig na kaniya. Gibalikan gayud niya kini, resulta nga nabanggaan siya. Karon, buot na lang sa asawa ni ining si Nanay Corazon nga mabalik ang gabas nga maoy handumanan nila kang Tatay Mario. Itong labi na to yung gabas nga nawala, ibalik lang unta. Kasi na nakapunit ba. Iyahag itong pinangga ka ito niya sir. Nagkasinabot na ang driver sa dump truck o kabanay ni Tatay Mario labot sa pagpahiluna sa patayng lawas ni ini. Sa mga nakakita sa gabas, mamahimo mo contact ni ining numero nga makita sa inyong TV screen. Sa nahitabong disgrasya nga may kutlo sa kinabuhi sa usak ka amahan, ang paninguha sa mga nahibiling kabanay gaunta ang iyang gabas makitaan. Kay lagi mo na lang kadto ang iyang nahibiling handumanan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.